Higpit ang seguridad nga gipatuman sa kapulisan sa dakbayan sa Mandawi City Session Hall. Diin gipahigayon ng eleksyon alang sa SK Federation President. May mga pulis nga gabantay sa gawa sa pultahan sa Session Hall. Gibantayan usab og tagsa ka mga pulis ang mga comfort room alang sa mga babay ug lalaki. May kawani usab sa taga City DILG nga muaban sa matag SK chairperson nga mugawas ug mugamit sa mga comfort room. Napili pagka SK Federation President si Gail Humawas, 23 anyos, usa ka registered medtech ug nagmasters sa medical technology. Magsilbing ex-officio member unya sa konseho sa dakbayan sa Mandawi si Humawas. Laing mga opisyal sa SK Federation naglakip kanila ni Jack Plado, Gwen Macasero, Kai Sibuke, Janice Montares, Janelle Ardon ug Jess Sungahid. Samtang gipahibaw sa Comelec, Mandawi City, nga 13 pa ka mga magpabilin sa sangguniang kabataan ang nakaduso silang Statement of Contributions and Expenditures kunsose sa miaging eleksyon. Gitakda nga November 29 mao ang katapusang adlaw sa pagduso sa sose sa mga mi kandidato.